Nakahukom na lang ko nga ipadako diha ninyo ning inyong tulumanon ang akong kahasol kay gusto ko nga kamo ang hukom. Nahigugma pa baka na ako akong bana ron? Basta kay nagduda gyud ko. Pero maayo man sad kay nimo ang artista nga akong bana ug madasad gyud ko. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Sugdon ko lang sa nangulitaw pa ni akong bana nako. Namisita ni siya day usa ka gabi ana. Rizal, good night. Ha? Good night ba uy? Sayop din na. Good evening Voltaire. Dili kay good night. Unsam din na night, di ba gabi man na? Oh, gabi eh. Unyang evening, gabi gyapon. Oh, gabi gihapon. Di parehas na ang night ug evening. Anhala, sige, ikaw good. Ikaw, sige, parehas ra na. Ina, Voltaire, unsa nang dani mo, ha? Kung ano your favorite? Flowers and chocolates. Para sa din mo, chocolate. Ah, salamat ha, Voltaire. Thank you. Uy, napay dedication. Basahalag, unsa na? Okay. Oh. Love 1 is enough. Mm. Love 2 is too much. Mm. Love 3 is a poison that may kill a person. Oh, Okay ba, Rizal? Uy. Gikuha na nimo sa Valentine card, no? Pero romantic kayo, oh? Para yun mo. Thank you. Ay, by the way, sit down, lingkod. Your, Lingkod, Voltaire. your parents? O pa mo abot, doon ay meeting sa Couples for Christ. So you're alone karon de? Alone? Yes, ako ra. Mm. Nga naman, unsa may nahuna-hunaan nimo? Kung ako lang usa. Walang. Nga naman eh. Naku, bagluguson ko nimo. Ikaw agyagi ko nimo ha, Rosal. Suma, unsay huna-huna nimo, be? Rosal, please lang. Don't touch my ego. Ese, ego pa. Unsa man, nangigo, ha? Ang kanang ego ay lagtandugan akong pride ba? May mo ba? Ha? Mao ba? Oo. Hambugiro sa day kagamay no, Voltaire? Lisod ang tawag ko ay hambog, Rosal. Sa gulang yun na mo gamay ba? Kana bang gitawag og guts? Sige. Hilom na, quiet na. By the way, bitaw, Rosal, kuan, modest aside, kuan, kung pananglit. Pananglit ka on sa Voltaire. Ibutan na nato og devil's advocate lang, kaning ako, no? Kung moingon ko nga, patay na patay yung kay kunimo. You mean to say nga nahigugma ka nako? Precisely. Bayon siya may mong tubag. Mangutana sad ko nimo, Voltaire, ha? Devil's advocate lang sa ding ako. Okay. Unsa man na? Og ibutang na to, mahigugma sad ko nimo. Unsa may akong kasiguruan nga ako ra gyud, ha, Voltaire? Isa arog i-promise na kunimo, Rosal. Nga wa na gilaing babae pa nga akong malon. Ikaw ug ikaw ra gyud. You and you alone. Pero unsa lagi akong kasiguruan, ha? Kuan, mupiyong na nga akong mga mata og makakita kog laing babae. I close my eyes gyud. Really? Oo. Unsa pa, Voltaire? Wa gyud ko lain nga litukon diha sa imo rag yung sa imong atubangan ang matamis nga Rosal. Mahumot nga Rosal. Unsa pa, ha, Voltaire? Okay. To make the long story short, pakaslan ko din ikaw. Dadon tadi ikaw sa altas kami niyon. Magkasiguro ka ako, Voltaire, ha? Basta promise ko kanang kanimo. That is my promise. My promise to you. Bawkad to, pila may sugilanon, nakasal dayon mi si Voltaire. Halos ang tanang mga kapitan sa unang distrito mo'y among mga bisita ug perting daghanas mga pari nga nagkasal namo. Sila si Monsignor Ruben Labajo, sila si Padre John Mahinay ug si Padre Alex Apigo. Diya sad si Father Nestor Atilio ug si Padre Rican Cañete. Ang uban unya na lang nga kay ubay-ubay man. Basta kay dako gid ang among hikay kay nakaloon man ang akong bana sa nakaloon ang akong bana ug naluya sa gasto ang akong bana in town. Uy, si Voltaire kay nakaloon siya sa CFI. Kada bang salbar kita ug pagkahuman sa kasal, medyo naluya si Voltaire sa gasto. Nya Rosal, mito ka na ba sa akong dakong gugmaw pagmahal ka nimo, ha? Mituon ako nimo, Voltaire. Tumanon ko gyud ang akong gisaad nimo nga wa na laing babae para kanako ning kalibutan. Ikaw ra gyud. Mituon ako nimo, Voltaire. Basta usbo nako ang pagpasalig kanimo. Nga piyungon ko na nga akong mga mata sa ubang mga babae. Ikaw ra gyud ang nakita nako. Ikaw ra ko nakita daw dili katuhuan. Ay, kanta man ron. Yun na, unsa ba uban mo pagandoyon, ha, Rosal? Ikahatag mo ka, ha, Voltaire? Nganong dili man ka? Basta maabot ko lang.
Biyon sa ka na. Your wish is my command. It's your command. It's my command. What's that? What's that? Karong Oktubre 21 ba? Ikahatag mo ka na ako. Yun na. Oktubre ba? Unsay okasyon? Oktubre 21. Mutambong ta sa canonization ni Pedro Calungsod, Ah? ang Santos nga San Pedro de Cebu. Oo, niya asa man na, Rosal. Sa Rome. Uy, Ro. Uy, dako-dako binag-budget, dili ba? Okay raman na, kaya na may mga brochures anak. Katong isa itong magkauna, first come, first serve man. mao ba? Maka-discount man ta. Mao ba? Nindot unta to Voltaire, ug maka-adto ta sa Rome. Kuan lang, Rosal, murag dili pa tingali karon pero makaadto gyapon ta sa Rome. Makaadto ta sa Rome. Tinuod ka, Voltaire, maka-adto ta sa Rome. Oh, pero ana lang ta sa Comfort Rome. Tata, bayot ka? Og nakabantay gyud ko nga gituman gyud ni Voltaire ang iyang gisaad, nga wa na gyud siya laing babae nga iyang gustong makita dinhi sa kalibutan, kundi ako ra gyud. Kani dihay buntag sa iyo ana nga gikan nga nimba si Voltaire samtang nanlakaw ni. Voltaire, di ka to magtricycad? Kuan, ayan na lang, mulakaw lang ta kay proud man kay ko nga makita ta sa mga tao nga nagkuyog. Nga loving kay ta, nga romantic kayo. Basta para ka na ako, na ilang babae nga nakita din kalibutan na ikaw ra kayo. Asa ko tuo. Basta mo ka na yung matuod, Rosal. Wa na ilang gipitik niya akong kasing-kasing. Ang imo nga, Rosal. Igo na uy, ayosan palabi kay mahilis ta ng kalaki nimo. Basta mo na yung matuod, Rosal. Ikaw ra kayo, and nothing else matter. We're together again. May dako sa katay na ko ana. Tara, okay. Hi, Rizal! Dayvani! Ay, hi! Uli na ka? Oo, uli na. Gigan ko sa simbahan. Oo, sige, tagpo lang ta, ha? Ay, yun, Rizal. Day, nga naman yung bana ni mo. Ha? Akong bana nga na, day. Nagpiyong man ni siya? Natuog ni siya? Nagpiyong manggod. Uy, Voltaire, buka na mata ni mo, nagpiyong manggog ka. Buka na ba? Manay pagmatuod, Rosal, nga wala ilang babae nga akong tanahon. Gawas ka nimo lamang. Manang mipiyong ko. Ay, Voltaire, tinuod yun ang tanan. Tinuod yun ay nga ako lang ang babae nga imong tanaw. Oh, yes, Rosal. Mao ka ni matuotay. Nilakaw na. Nilakaw na, bye-bye, Barney! Ulit tos Cordoba. Ay, ikaw ra gyud, Rosal. Sami to ka na ba, ha? Ha? Do you believe on me already, ha, Rosal? Pero paglabay na sa daghang mga buwan, tuig sa among kaminyoon ni Voltaire, may nabantayan ko sa kumbana. Murag na usab na ang angay sa sista. Kaya di kabi nga nakabantay gid ko kang Voltaire samtang naghigda na mi. Uy, Voltaire. Uy, may takilid manggod ka niya. Atubang ko nun ako ba? Takilid lang ko. Di ko magkatuog magatubang ta. Sa? Atubang na ako ba? Atubang natubang pa. ko nimo, may atubang na ko. Anak, cute. Atubang kita ko. Samantang ka, Karon na lang ka mag-iningon anak, ha? Saman, gibatian na ka sa kong naw? Batian ko taon. Kagwapa nimo, ha? Twe. Sa? Matod ko, gwapa ka. Twe. Naunsa man ka, Voltaire! Sa ko taon. Ako mausap ka ko diyan nimo, no? Di, ginamay tamo. Basta lahi na gid kay ka. Di na ka parehas ti kaning Voltaire katong nailan ako sa unang panahon. Rosal, ayaw ka di pagsultig sama niya, nana. Mausap ka ko nimo. Bisag ka. Ha? Bisag budlaton kag mata. Ada! Awadan! Malagingin ko, nanaway ka na ako! Ano way ba, uy? Nga nagsulti mo lang ko sa tinuod. Nga makita nga ng lagos ni mo na. Klaro kayo mo, inin ko ano, hasta mo panuok na. Nasan klaro Wala- kayo? Maugyag ka! Lausap na gyug ka! Wa lagi ko mausab.
Wow, wag yun. Oh, bedal gari gakson tika. Gakson tika good kayo kana. Kanindot untag pirmihon ni mo Voltaire. Uy, ngagakson ko ni mo. Hugot kaayo. Oh, Rosal. Mahaw ka mungit eh. Yan! Tuwa na sad! Nagigako siya, gisaway na sad ko. Banta na ka Voltaire ka na usap ka na yan. Unsa may usap oy? Kay Lisa ta bagog ka? Una, yachat lang kay kagdugan, mo naman kag puso sa tangki. Tuwa na sad! Gisaway na sad ko. Oh, tinuod ka na Rosal, gisaway ti ka pero constructive criticism ka na. Dili destructive ha? Para makabantay ka sa diferensya sa imong lawas. Munang musulti lang kung mas matuod nga kuan busnion ni kag simod. Nausap na gyud ka. Wa na imong mga saad pa sa ligako lang kani ato hangtod nga wa na gyud kay lain tan-awon pa. Nausap na gyud ka. Wa lagi ko usab. Usab ka kung kadakos kung gugma di nimo. My love for you is deep as the sea that flows forever. If you will ask me when it will end, I tell you never. Kasabot ka ba, Rosal? Tinuod ka, Voltaire. Tinuod ka ba? O lagi ikaw ra gyud Rosal. Ikaw wa na lain. Pa? Sa! Sitwe! Away, nakakaon kog lamok. To he. Muna ako nabantayan nga nausab na gyud ang akong bana nga rin ako. Murag nakabantay na gyud ko nga milubad na ba. Mo nga aron masiguro gyud nako og nausab na ba gyud ang akong bana kay nagkaugan naman gyud ni nako. Mo kadto nga nakahuna-una kog usa ka paagi. Unsay akong buhaton, Rosala? Basta mao na to atong mao na to akong gisulti nimo. Sayon ra kaayo to. Mao ba? Maminaw lang ko nimo sa extension sa telepono. Kana yung tingog sa usa ka kidnapper ha. Tarong gyud. Ako'y bahala, Rosala. Sa'yo na. Oh, sige, bantay ha. Sabot ato nato ha. Sige, tawag ka si Voltaire kay maminaw ko this extension. Tawag ka na, sige na. Oh, unsa na? Unsa na, ha? Okay na, Walt? Kipunit na. Sige, kay maminaw ko sa extension. Okay. Hello? Hello? Hello. Voltaire Cota. Anak ni Pipi Cota. Kinsa ni ha? Kinsa ni? Hoy, Voltaire. Sultihan ko na ikaw. Nga niyasa mo mga kamot ang imong asawa. Gikidnap na mo. Ug amo kining ipalukat kanimo 50,000 pesos. Hoy, kidnapper. Ah, Kanang 50,000 pesos nga imong ipalukat nimo sa kong asawa. Dungagan ko nag 20,000, ha? Ang imong buhaton, daobi ng kong asawa, ha? Daobi. Hayop ka ba na ka? Hayop ka dako! Ikaw ang akong dauban, makalagot ka! Naglagot ko, ikaw akong dauban! Pa! Muna akong pangayuan ninyong mga huna-huna. Wa na ka mahigugma nga akong banang nga rin ako. Nausab na ka ning tawhana. Padauban naman hinuon ko. Skang lagutan ako. Wa lang sa ka magpakitag pagsukol kay mangayo pa man ko sa inyong mga huna-huna kung say angay na kong buhaton. Unsa man og kamoy pasultihon. Rosal. Hi, hello. Hello. Teban, Ah. maayong adlaw. Mm. Sama sa gihapon mga musta ta sa atong mga listener nga kanunay nagpaminaw ka na to board. Kaya tinood na. Sa inyong mga kuan good ka ng die hard. Die hard, Paminaw mga- na to. Patayang gahi. Oo, patayang Mga gahi. hard hot. Oo. O di board ako nang paimustan tingali advance ni happy birthday to Chantal Katakutan. O karong John 22 pa. Ah, Siyang John. papalito Happy na. Katakutan. Mm. Gikan ni Sion Katakutan ni Ciara Katakutan. Labi na ni Paring Idi, Pansoyog ni Maring Gloria. Diya sa naalad, ni Pare Maning, Kapitan Maning Cabriana, nila Paring Simi Cabuynas, ni Kapitan Dindin Bas, nga mga diehard sa Die hard Tulumanon. na itong tipaminaw. Thank you kaayo sa nga tanan. Si Rosal ato sender. Rosal, no? Ako ning paboritong buwak, board. Buwak, Rosal. Kani Rosal. Humot kini siyang buwak, ha? Oo, dili na ka makakita og Rosal, board. Wanay Rosal, no? Wa nagduna gagmay kay sa tanan pero kani atong Oh. Rosal makakita ka board. Ang petals niya nga puti, perting Oh. na para niya murag
murag Humot ka kini ng siya. baga, no? Baga nga pitas. Murag ilang-ilang. Oo. Mm. Unya nindot ka na sa tanaon kung mauwanan bitaw board. Mga Yan ay- buklad na siya. Oo, unya. Mm. Green kayo ang yan dahon mo na akong ganahan nga buwak. Nga kining Rosal. Rosal, oh, Oo. paborito na nako pero Rosal, hindi Rosal. ako kakita. Mangita bitaw kung taan na niya. Murag Wala wala. kay ko kakita. Murag Mga nahabilin katong mga mga- karaan nga buwak board, Adelpa. Adelpa na lang. Adelpa, Antuanga na kana na daghan lang. pa man. Oo. Ang Rosal murag diwa na kaayo. Sige. Kini kang asol ni Rosal. Bahin ra gyud ni iyang pagduda sa iyang bana nga murag wa nay love niya, pero ang iyang bana may kay mo drama ba? Ganang gakson siya niya na i-date na. Pero nganong Oh, nagduda pero man siya nga wa na makabantay love. siya nga muday kay iyang bana na hilom nga. Ay. Kana bang Mo mga miid ba no to? Oh, mayamiid ba manot to? Murag- Kimahal tag yung kag may ana. Rosal, ikaw ra gyud ang akong kuan pagkamatyan. Nay tuig. Murag si kuan Alista. alista. Ikaw wala line na to. Paita sa ana no. Ay Mo nang tungod siya pagduda, nagsuhol siya tao, no? Nga iyang gipadrama ba nga nanawag siya ang bana dito siya sa extension sa telepono. Naminaw siya. Mo nang ang iyang gisugo, iyang giingnan, gipaingnan iyang bana nga ipalukat siya kay gikidnap. Kidnap. Oh. Na gitawag iyang bana niya. Naminaw siya speaker sa linya sa extension. Mo mayang nadunggan ng iyang bana nga palukat og 50 mil sa dugangan ko nag 10 mil. Daobi na kasawa. Halaka. Wa Tinuod sakit. wa ihatag ipadao pa. Sa una uban ihatag mo sa inyo na ko asawa. Ang iya daobi na ko asawa. Paita sa. Oh, mao na nga wa na siya mo react. Oh, ang iya lang mangayo siya sa atong nahuna. Nausab na pa kaniyang bana nga padaoban man ko. Hasta lagutan niya. Wala nga na siya magpakitag pagsukol kay mangayo pa siya sa atong nahuna kung say angay niyang buhaton. Naunsa kuno o kitay pasultihon. Ug ako'y nahitapuan nimo Rizal nga nakapaminaw jud ko niya katuwa tungod sa kay Bao serious gyud nga ni sulti siya nga Oh. dungagan ako 10,000 da ubi Oh. wa na sakitan ako ano Oh, wa na. Rizal Mm. nga wa na magtuon na jud ko nga wa na gagana nako akong bana Oo. no Mm. muna nga ngano kaha ngano nga wa na gana ang imong bana nimo kung Mao na. panalitan wa na gyud gana siya unsay kausaban Oh, natkay lain. dunay Oh. tan-awa gud usa kuno ngano unsa kay nabugnawan sa kumpana nako Mm. sa akong bayhon no Mm. sa ako tingali wa na ko mga reglar dili na mao ang akong kanhi nga pamayhon no pero na may bana nga di gud mausabot bisag unsa pa tingali ang bayhon sa ilang asawa unsay Oh. mga bil-bil na dinha di man gud mausab tingali kun love gid nila ang iyang asawa Mm. pero bisuay lang jud kuno Rizal nga tingalig na kalainan usba kuno. Oo. Usba pero ayaw usa kuno usa siya kuani ang imong bana mahitungod atong imo nadunggan ay lang sa kawaya. So ay sa kuno pag-usab tan-awag unsay kausaban nga nahitabo sa imong panglawas baron o sa imong batasan nga nakapausab niya, nakapabugnaw niya, ni ibalik tong kanhi nga imong nahimo nga niya kani ato sa bag-o pa mong minyo, sa daga pa mong tao, tanawa kung mabalik pa ang iyang love. Kaya kita, magkabantay magud hinuon ta kung ang atong kapika sa atong pana, marag nabugnaw na nato, kay di naman gani hapit mo tanaw nato ang atong bana kung wala gusto. No, niya di natatag dun kayo, di na kayo magkisulti. Munang ikaw na may bawa pag-usap, unsay kausaban, nga nung nainana. Lain mo kunig style iyang bana nga magsigig daig niya nga ikaw ra gyud ni lain. Oh, bisag yatchat ta kay nang dughan nimo, mura nagpuso sa tangke. Pero twe, Sumpayan pagkuan ang tumoy malain. murag bugal-bugal. Daigon siya niya asaway ang ending. Mura lagi ka ng bugal-bugal ba? Iyang gi ulu-uluhan, tamihiran di ay. Nausab na gyud. Bati good. Bati good ka ay. Doon na kuan tingali mga nganong nausab. Ngano na usab. Oh, doon na may na pa say bagong hinungdan. na pa babae ba siya, doon na pa say naibga na ron lain, ngayon na siya, ano? Kay pagpangulitaw no aning kuan Voltaire ato ni Rosal mato ba mo piyong nakos ko mga mata di na kumutanaw paglaing babae ikaw ra gyud. Oh, mo nang nakatagbo sa babae, ang iyang bana silang piyong. Kay di gyud sa mutanaw og laing babae. Pero karon nausab na gyud. Pagkakita niya, nabuka yung mata, uy, gwapam na ning uban mga babae. Pagkadugay na. Mo unay nagkaapan di ay. Pagkadugay na usab na.
Muna nagkaapan board kay kani ato pagpangulitaw niya gapiyong siya. Oh. Unya karon nga ni buka na iyang mata, Oh. nakita sa kalainan daghan madeng gwapa. Daghan din gwapa. Mauna nagkaapan. Nalay, kung tanawa imong kagalingon Rosal, no? Tingali O, kung sa hinungdag, naaban mo. Nga nung nausab ang imong bana. Tiyo mo nang padauban ka. Luoy sa okay. Grabe naman sad. Grabe nga kuan mo Oh. wa nay kuan pag Lisod na. wa nay kawili. Wana. Muna usaba. Pangartisad tingali nagkalusyang na lang sa Mga ka. bitaw. Pag-arte. Nagkabayayat ka na lang. Oo, para dili ben para sa imong bana, para sa imong kaugalingon sa nang imong pagpangariglar imong pagpangartis sa imong kaugalingon. Kung dunay dunay kahigayunan nga makapangarte ka nga mahimo nimo mapalit kag mga sinina diya nga nindot. Gamay nga make up gamay sa imong naong unya imo nang kuan-kuano nga dili ka magtambok pa kaayo. Wa ang bilbil. Biko no, kung kay para basta sa imong kaugalingon dili tungod sa imong banasad, no? Mahal na diya. Mahal Okay. na to atong kaugalingon. Hanala Rosal, ha? O salamat sa mga padagat itong tulaman noon. Kuda ko ang pasultihan.